Ayan guys, good afternoon. This is Eric Kelot guys. Welcome to my channel. Please subscribe, like, and share po. And hello. Salamat kayo mong pag-click ano nga video. Salamat kayo. Ayan. Asa may mong pamete. Minute please ano? Nalagay edad mo? Kailan mang edad? Kailan edad? 5 na. Is over? 5 na ka? 5 years old guys, 5 years old. Mansay mo pangalan? Ha? Ano na? Heidi. Heidi? Ang hangin, nagpadulong sa inyo ha. Yan at tum. Ay. Kailan po ka? Ha? Papa? Okay, tanggalay mo ko niya. Kailan po ka? Kanang tintin ba itong luton? Dali, kulog. Ano sa plus mang? Kulog ding. Kulog. Anak ding, anak. Ding. Kani ko ani ding. Nga, ang bato. Init siya no? Kira. Di pa. Papa. Ay din, Okay, kamot eh. Papa. Kamot, ang isa. Ikaw sunod. Sige. Anong utang mali? Anong utang na siya? Singot ugal lang. Ugal lang niya siya singot. Kalinturan eh? Kapon? Ano sa kainit? Karon? Wala na naligo, wala na sa buwan. Kaliksik din na siya. Tandon na siya. Simpan mo. Ano sa kainit? Ano na? Ngalan na niya? Heidi. Saan sunod anak? Saan? Ikaw sunod anak? Aw. Ano? Nasa na yung papa? Asa yung papa? Tulog? Ha? Ano kaon? Ikaw di ay? Kaon mo ka? Ano mo banjo? Ano ito? Dito eh. Lago eh. Baka naglumok. Tinig naman ko. Nawala na. Ano na dagan iro? Giro. Wala ko siguro ni electric pa na ako siguro. Galing kay electric. Nalay, like, pa medyo makadlock siya. Sakit. Dili ka mo sakit ang taon mo na. Bakit si madam ko. Ito mga ng bata ko. Dili mo ko.
Then, namin litro. Ha? Oh, Pixie. Pixie lang? sila. 3.5. 3.5. Sige. 40 ang tanan niya kay suki man ta. 3.5 na lang. 3.5 na lang. 3.5 na lang. Ay lang sabas o ba na? Oh, muna, ganahan ako sa'yo malagi. Ano pa? Di pa sigdiri sila mamalit. Itlog. Wala. Itlog. Itlog na ako, kuha na lang dyan Isa eh. naman lang din. Isa na lang. Wala kay Kuya Eric lang, ay lang. Kumana lang natin. Kaya ako rin eh. Ha? Mamalit pa kag itlog dito sa nahan? Kalit lang sa nabi. Bago 15. Ay, magpapali ko ayos isa. Ah. Ba't gamay rin binagsulog? Pas. Hindi man. Hindi naman sa upas o taluot. Isa Ay, na lang nalaman. yun na ito. Tagisan mo mga kurang. Ako inom man na. Ilan mo sa upas ka na. Dilit siya. Kuan. Raton, mga soft drinks ron. Balik yan ito, balik naman sa barato. Bro, mahal gapon kayo, 40, 45. Ako rin, kaya minamalit ron. 300. 300 ang kid. 300 naman, 260 ron. Yeah, balikan nila, tag 40, 40 pa na siya. Ora ba na sa una no? 200. Dos cheese, 29. 209. Karoon to 80. To 60 naman lang. 260. Dapat to 80. Ako man ang kuhan yun, Facebook. Ako na YouTube. Asa? Na-advertise na. Ana, advertise ako, ana. Unya, sa ding nanana unya sa Kunya, YouTube. nananaw niya, tanawa sa YouTube. Ay, di mo gunit anin no kay. Ay, di si GR yung abay zero. Ibugnaw sa lawas ba? May uban mag zero. Ako lagi wala iba. Uy! Pisko! Ano, saan na? Lipat ko niyo. Malipat din ang bato. Ano tingin mo sa? Shut up ah. Ay, Chan. Dali, tanata sa YouTube. Dali, dali. Dali, tanata TV, oh. Oh, dali. Mag-shoot po dahil siya. Wala di ka mag-shirt. Yes, pagkaon, ay. Oh, wala di siya mag-shirt. Oh, tanaw. Wala na dito. Oh, pwede na manguran. Wala si Siding. Oops, taro nga, ang isa. Ang isa, una sayal. Yan na ka matulog ding. Sakit? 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 Sakit deh. Sakit, Katulukon mo ka ding. Anak ka ding, oh. Hi. Hi ka diri, oh. Shut up. Shut up ka diya, ka GR. Nasa tuan. Tibong ko. Kuya Hero, shut up. Anak ba? Kanukitan kang Kuya Hero. Ay, ko lang ding gapon. Ako lang. Ah. Mayra po. Ice isa. Mayra po dai kay dagapon ko bagay ko na. Gamay na lang gud among kuan yung nanang ice ani. Gamay na lang amo ang tubig. Ilan na ay. 700 na lang coffee. Nanagong Gikan sa 19, 19. 18, Wala 19. liking gaya na. Dili man gud Dili lipi. sa leaking. Ang ilang dito wala pa tay pa. Dili nilapat yun. Dili sa na mo yun. Dili pa lang mo hawa, kamalimtan lang patay. Lintanong ko sila. Sure mo. Dili pa bulan ni ko. Oh, sige kagas. Ito na reklamo ni si Agas niya, wala may nagamit. Ano ko sa mo yun mo tuyok? Sus, amo din agtan niya. Sige yung Agas niya. Sa kagabi ni sila wala. May alas 2 na nakabot. Kadlaw yun. One night niya, pero 700 na lang. Oh, 700 namin, wala na sila. Gamay na lang. Eh, di dai leaking di ay. Dili sa leaking. Leaking mo. Oh, maingon sa ko, leaking yun ibot kay gusto kang tuyok. Oh, may dala Pag-abot sa nangayuhay, leaking. Agi diri ang diferensya. Yo, pagtanaw, ang rito nag-agas. Di man mo mailan nga mo agas yung kan. Butangan lagos, paana sa simento. Wa man sa Dili sa mo dili mo ana ba? Ato di kas doon, may bawaan mo. Ina mo sa babae. Inyo lang tang gili yung sa bani murag. Ano mo na kung lili lisod kay ginano. Aron lang daw mapalong. 700. Taghan man mo. Ano lang yan. Sige, ng ulo na mo. Kamay na lang. Pilta mo.
Ito ko na ako din nakabalik sa tindahan ko. Hindi ko ako alam mo hindi ko gamit. Ay, dili man ko kali kay isa ra man gud ka kay il. Me. Ako. Balita ra yun. Ya ko sa tindahan mo hangyo ko siya o kana. Di yun, nagkadako man ni atong kuryente na tubig. Ano rin sila? Kuan, kalong-kalong naman yung rate. At lang no, ulan na. In this 4, 8, anak. 3 na lang, 3 to. Kuan, di na, nagkandalang mo president. Di nga naman ko Pero lang. kung yung wala, hindi eh. Pati yung kapagability. Amo ka, magluto ni guys. Maluto may guys, pag nga, amo na lang yun. Oo, di uno ka, ito maghapon. Hindi na din ako inuwi kaya na. Hindi na ba yung tagadaw, kasi kayo ginabalik yung alas ng cook mo. Doon mo magkukuhan. Wala ay. Hindi ba? Sige, sila nila na ang prediction nila. Kasi nalaging lang dali ang Hindi ito mo. na to. Sa istorya. May oras. Bakit sumpuan? Ito, mo? Kumain na mo? Ya, pag-memorise mo yung ama na mo. Tapos Korea na siya na mo, wala may nag-practice sila ng Korea na siya. Sinapay, nanay mo dyan. Mga Ano wala lagi naman dili o. nanay mo dyan. Sakit man. Mga sila. Yan, sakit man. Bebe, hayang. Hayang. Yan, sendong mo Huwag dyan. na namulan yung mata, namulan ng gawas o. Kapubog mo na ba sa tulad silpon din? Ako pa, namulan ng wala pang o. Naman. Wala na, burot na. Sige, paburot na pa. Kaya paborito ko. Ah, dapat na niya mong face do. Ito na nga. Nagkamatay. Ano pa pagkamamag? Na, isa na pinagtungo pa mo. Pagkain. Ang kami nagtungo. Wala mo itong pagkaon doon. Wala na lang siya yung pagkaon. Ilang pagkaon kinuha. Mahala. Wala pang bulan. Hindi na doon sa kasata, wala mabukatan. Balik na rin yung tubig mo. Ayan, kalintura, mapagkagawas. Mapagkagawas. Mag-iuyat ang cellphone na yun. Wala pagkagawas ang Ang kalintura. cellphone niya, mga yan. Mana, bisan sa akin mo next one mo, maayo, mawala, mabalik yun siya. Papa man kagawas. Inuman gyapon ni tambal. Unsay nauyon na niya. Timpran. Sabay pa inuman gyapon. Mga kasi. Yun, wala. Balik ni siya kay wala man kagawas, dapat mo gawas gid siya. Nasa iyang katubangan. Dire wala. Dire na pud na ako putol-putol iyang kon mo. Lagi pa nahunta ba? Naligo din eh. Wala tayo isikan. Lagi dito ko. Ate, binalisensya na. Naligo ka na dyan, ligo man lagi. Tapos siya ubo. Ano? Mag-ingnan, primo. Ano yung kon? Orlando. Ayang. Ang dami na yung mata ba ka na ibang na ay dili man ako mabuta ko. Sabagay na, magsisiding mag-uyog ni mo ato sa simbahan ngayon. Huwag pag module. Huwag ka nang malangit ni Tunay piso. Bukan naman, di naman katrabaho. Uyuron kang siding. Kalaban ka ni siding. Isa mo, uyog mo. Ikaw. Look. Baanak niya. Ang buong, takas ka na. Ano siya, gatol? Imo lang ipandin, attendance si Dia. Pwede rin mo na. Kami gunay umalo, kay wag ni matan ang maghimlot. Mamalik yung sumidayon kay Ani. So magkuhan Balbog na? Alangan magkano
imong anak ay pagtuog simbahan. Hindi mo imong ipadala. Hindi ko ipadala na mo si mga yun. Mana bakli ra biya sa klawit patuog. Kailan na yan. Ha? Uy! Bubo na po lagi. Na, nalibang naman po na iyo. Ano, isa mo na. Kwarta. Nangihi o libang iyo. Pataw si pre. Ay, nangatol sa iyo. Tanaw, lubot pula na kayo. Oh. Ah, pinaka na. Kanaway kaluta yun. Kanaka. Yan. Kasi nilamigas mo na iman si short. Eh, loko si... Lae ba shortan, ha? Mamaap. Awa na dyan. Tanawa na, basi na lang pinig. Awa mo sure. Tanawa mo sure. Abi. Kasi nilamigas na ba? Awa na, lamigas nila. Oh, hindi na. Ay, naamaday po ni si Tuan. Saman. Init kayong tilo. Init lagi siya. Dapat siya kuligid mo pa. Magawas. Pagkondisyon. Init yung dyan na sa Tuan. Yan likod, pati bugnawa. Ay, bumulis tara. Ay, papati ay. Tata papa ka na. Asa de papa de ay? Inom. Asa papa dyan? Ah, nagkaon lagi. Kuan man ata to sila, ata to sa bansalan, ba't piyali? Kaon. Ano? Yalaw na daw sila magikan, nanawag po kayo sa inyo. Kapay alas 3, hapit yung king alas 3. Nalinay daw king dagan. Kansa mo magilo? Ay, pila na may dagan anak. Kansa mo Pidikap man. Pila na may dagan ang pidikap. Uy, dali naman na kayo. Dura na. Nauna na, alas 2, 1 hour. Di ba kaya sa kauras? Ito man na yung dagan ka. Nada? Bansalan ba to, gano'n? Piyali. Yung dagan mo yung pidikap ka na. Yung buwang na lang. Gusto ko na tayo dito. Ano? Hindi ka sa galauna. Eh, agtan na lang sila ulan. Tuwagi na din. Ilan matawagan? Tix. Tiksan yan ako, asa na mo, ay reply. Mo, ginaro mo, lupad na lang tayo. Tulog ko rin. Lali. Saya,aya, dali. Di sa'yo paganit tas pikas. Umading, anak ka diya sa TV ding. Yung kag-WhatsApp. WhatsApp ko yan, Frank. Sige na. Ay, ding atin. Please, ate, please. Ano naman mag-ialo? Ano sa mga problema gid siya? Hmm? May problema siya, gano'n na siya ng kwarta. Hindi problema. Bata mo ko na siya. Dagko, kanang dagko mo, di man dyan to dako. Eh, purot na sa Apit na to mo, ang apit na tao. Apit na sa tayo dito. gasolina kuhan. Ayaw na ni sa tayo dito. Oh. Iya, ayaw na naman. Ayun ni pasaaron ha. Karon ng ugma. Hindi magbasa Sa din kadlaw na. abiligo. May jacket ka rin din. Jacket ka rin. Kasi jacket. Medyas. Dahil din sa tuko. Ganyan mo sa tuko. Ha? Hindi na. Katoy? Katoy na? Katoy? Palugon ka dyan. Kayo kayo kanang mga mata. Sa'yo na lang ko kay alas 7. Midya kitong isa. Nawag na ko gidawag ko sa'yo lang dito. Tuwag pag yun. Alas 12 na kapin ah. Nato ka na wala. Ano mo? Tuwag ko. Kanta, tulog. Kanta, tulog. Tulog, tulog. Pero mo street dyan. Kaya dulog. Nali dulog. Iya, okay street. Away, tulog. Away, tulog. Lugay na may mga tugi. Tag alas 11. Magkuhan mo muna sa balay. Dihan mo namin kuri street po. Kasi di ay di ba, apit na mo man. Hilot pa.
Samot pa siguro pag alas 6 mo mata, alas 6 mo nimo. Kapantay kayo, ligawas ang iyang singot. Singot di anak, no? Anak. Singot ba niyo? Ang tubig, oh. Ayaw na kasi gawat niya yung singot. Dili ka hilutan ni Ate Aiding. Bugnaw naman siya, oh. Hilutan si Ate Aiding dia. Hilutan, hilot. Hilutan na ka Ate ha. Singot na yun, niya. Klaro na ni singot. Ayot ako. Ayun na! Ayot ako, galitura. Asa na? Asa na? Hilutan niya ito. Uli. Dali na mo kayo ko ning. Uli ani. Dali na kayo niyo ba? Oh, kanyan daw, hilot kanyan oh. Uy! Tayo na, ay nga naman, ba ko kupitin siya, ne? Naman ni style lang, ne? Hilutan siya. Para dili mo gawas kanyan, hilutan. Balong lagi kanyan magigay. Bago mo na siya maghulot, no? Hilot siya ng hilot. Hilot siya ng Ayun, ay mo na kumantayan sa mga niloto na ko. Hilot. Manginog tambalan nero, tulog, wala, no? Hilot ang ilot ba? Ang ilog niya ay. Ay. Lagi ka na po, Bi. Hindi naman na mabugnawa. Bugnaw, Ang bugiglawa. ilok, ang ilok. Simut ang ilot. Simut ta. Simut kamot. Simut kamot. Kumot ba? Kumot. Very good. Asa rin kan liwat? Buot. Asa kan liwat? Oy. Amang. Ah, liwat kang amang? Amang, liwat amang. Liwat amang? Ah, liwat kang amang no? Ano sa mga tumoy-tumoy ba? Dad. Gawas yun yung bugnang tayo ganun. Ang gawas, ginit ka na, hawa, ginit. Ulo ka ng trahon. Tapos kayo. Ha? Chay! Uy! Tara ka, oh. Tarang bata, o tarang bata. Ay, ay. Ay, hala, ano yung bata diyo? Ay. Ano na may bata diya? Ina, what's up mata? Hindi katulog si Heidi? Hindi katulog si Heidi ba? Kasi mukhang kay ka. Ang gatong 10:30, asa na ba? Gahapon. Anak na ko. Isa ni Mas Dong. Ah, dili pinatuwa mo. Ay, kato siguro na kanina. No, kananay piling ka bang. Lahig tingog. Kilo? Kuhan man nila sa bansalan daw, puti, no? Ilan number Taiwan ko eh? Amo tanaw na lista na. Uy! Naman lagi Sa papa tubig eh. na. Ano na, amal laging ka ng tulog. Data. Huwag ka pala. Nagkaon Tingin lagi. na yung signal de. Inay? Pero mo na lingkuan. Na ay signal. Loading, loading naman. Na signal, loading na. Bukan. Basta na po ang Ay, sama. signal. Ay, so. Tulog ka. Ang pilita tayo sa mga. Ito mo. Wala lagi active. Ayaw, sa ubos. Ayaw, lapi, ayaw lagi. Ayaw ko kayo, mamabuian na dyan, Asa gamot. man? Iko ayaw lagi. Asa din imong ipapislit? Iko ayaw, yung, kislitan dyan. Ayaw ba, kaya dyan, nasama na kayo. Asa na din oy? Imong pisliton. Ayaw, iduot dyan. Asa din pisliton din? Asa pisliton? Sakit din wala. Sakit wala. Hirap na katanlo. Ilangan niya. Sakit wala. Hindi ko na siya gula. Ayun na din. Ayun na. Ay, nanadidalaga si Rio. Nanay dalaga, nanay bantayan, bantayun mo. Hanap po ni pamalayan sunod. Oh. Ilan tayo mga tumboy. Wala mo dyan. Problema, manggihapon kay laagan.
Hindi di mo, bayot man eh. Problema ang gapon na kay. Buntis ka, mahal mo. Mangwarta man po eh. Siya mabuntis, bingo man po na. Mana, buk sa imo mo. Hindi mo nakalikayan. Buntis na. Pagpalit dito dong. Unsa man? Gatas. Pagpalit dito ka. Ikaw na po. Eh. Naman sila, ang tuloy mo. Siya. Born street. Oo. Born street dito Oh, dito ka magpalit. Dali. Oo, suporta. Ila sa pila. Pilit na mag-verse yun. Sila dito ni Mahal mo rin ka. Wala ka hindi na dito. Sila. Sila kan. Ano lang, boy? Maklay. Wala ni ma. Hindi na nga imo mo. Semua nak kita tengah sa. Ipitan niya sa yan dyan. Dapat sila ang ulo anak nila. Uy, aliman kayo na. Kay guwapa. Ciao na lang. Seryo, ano yun? Katog. Ada sini liwat sa. Bago na yung sundan na pisya. Sundan ka ba si babae? Tama, bata pa nimo. Pila edad nimo? 33? Pwede pa na eh. Pwede pa na dumo. 37 mo na anak kadaya mo. Okay, bangon. Tango din. Feeling ko lang sa Gamay siya pero dili mo siya kaya. May kaya. Sila ra gato ni ko ano. Dili. Siyo may kudog may kita. Gatas mo to. Gatas. May kay baba ni kumito na. Kagamay ra sa. Sige, kung makaon ka dito. Ayun mo mula gatas magabig. Dili lang. May tulog. Biscuit na yan ako. Daya mo day. Ino mo gatas ng biscuit. Wala pa rin hapon. Gatas ng biscuit. Dako lang yun. Dako naman. Dako naman na nag-abot ng 15. Dako ra eh. Anong ka lagi sa mo? mas gamay si BG. Tubo ka na si BG sa una bungod ko. Tubo niya. Kaya dagko kay sinina, dagko kay shirt. Gamay kay sa una ba? Gusto mo na gamaya. Yung bakol na dyan. Sabi siya, wala may lubak siguro. Amo mo lang patambalan sila ng isa. Hindi mo matulog. Wala, alas ato na. Pero ang edad niya ato 15 naman po. Tuwa naman po ito. Sige, kaya bakong yan. Nawala mo. Sakit din. Balik-balik tali agay. Pilim na may aso. Bantado na yun sa ito. Ito rin mama ni mo yung tingnan nga. Hindi mo nagtambal. Antad doon dyan, hindi ka mo yung tablitas. Ano na eh? So, na din mo inom. Huwag matulog. Tulog yun din. naman. Ang pait. Sapong ba siguro ni mo? Buta na lang agnog. Ako kabit sa madala man tubig. Paano? Ito na yung mapin na ka. Saan na, mag-lima to. Sa tukin. Ano? Hindi, wala yung liwat sa kuwa. Ano, bilit mo inom. Isang vitamins. Balo na lang kag. Kato din gituli na. Huwag man na inog tambal. Palit-palit lang yun. Pero huwag kita na inog tambal. Iya rin katambalan na yun. Awa dyan bubag. Ready, ano, kapag ini tambang. Sa inog tambal na tambal. Kung wala, inom. Maglagot lang ka kay mga nga. Inom mo niya, mga nga. Pero ilo
Sayang kayo. GR, talawan ko kayo. Sila umiyak. Pero makatulong niya. Sila lagi umiyak. Eh, mga anak ko, wala lewat sa kuha. Ano, hindi ko magkambar. Sige, sige. Ayun na, Jesus name. Tayo na magdagang tubig ninyo. Init yung ulo. Ulo na lang. Tulo. Gusto mo kami nom? Painom mo ang tubig. Inom dahil tubig Yeah, na. relax. Relax. Parang maayo din. Bye-bye guys. Manakogilot guys. 5 years old. Bye-bye baby. Di Jessica.